kapuson nga naibot sa puwersa sa the Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 12 ug kapulisan ang 11,502 katanom sa marijuana human sa gipahigayong operasyon sa kabukirang bahin sa sitio Benigno Aquino, Barangay Miasong, Tupi, South Cotabato, duol sa tri-boundary sa Columbio, Tupi ug Tampakan sa nasampit nga probinsya. Ning nakalibang adlaw alas 10 sa buntag. Giila ang suspect nga si alias John Chris nga nakasibat human ang operasyon. Sumala pa dugay nga ginamonitor sa operatiba ang trabaho sa nasampit. Human makumpiska ang mga tanom sa marijuana nga dunay estimated value nga 1,380,240 pesos. Dali kini gisunog samtang duha ka tanom nga duna pay ugat ang ipailawom sa laboratory examination. Sa pagkakaroon padayon pa ang pagpangita sa nasampit aron atubangon ang kasong pagsupak sa Section 16 Article 2 sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga katropa, gusto ba nimo nga mapalig-on ang imong immune system ug malikayan ang kapoy ug sakit? Sulayi ang Santon Vitamin C alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lovely Tokero, XFM News.